Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan sa mga martyrs sa Japan. Sila si San Pedro Bautista ug San Pablo Miki ug mga kauban nilang mga martyrs. Kani si Father Pedro Bautista o sa ni ka-Franciscan nga nagserbisyo dinhi sa Pilipinas, niya gibalhin siya ngadto sa Nagasaki, Japan. Og didto siya namatay, kuyog ani ni Father Pablo Miki o sa ka-Hiswita, ug doon na pagid sila kuyog nga mga 25 ka mga tertiaries o mga laymen. Nangamatay silang tanan niadtong 1597. Niadtong panahon na si San Lorenzo Ruiz nga na-martyr sa Japan, 3 anyos pa. Kay 1594 man na tao si San Lorenzo Ruiz. Niya sila na-martyr 1597. Niya mga 40 years kapin after na martyr pod si San Lorenzo Ruiz, ang atong unang santos dinhi sa Pilipinas. Nindot nga pamalandungan kining ilang kinabuhi tungod kay ang requirement aron ta makasunod sa Ginoo mao gyud ang paghalad sa tanan nga sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Busa padayon kitang magampo uban niining atong mga santos karon nga gipasidunggan alang sa pagkahunong niining pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors, padayon tang magampo alang sa uban pa nato mga kalambuan, mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir San Pedro Bautista ug San Pablo Miki ug ilang mga kauban nganha sa kinabuhing tunhay pinaagi sa krus. Itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon sa pagtuo nga among gihuptan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Busa himuon ta kanunay ang halad sa pagdaig ngadto sa Dios
pinaagi kang Hesus. Sa ato pa, pasalamatan ta kanunay ang atong tingog, ang iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo, ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo, ug tumana ang ilang mga sugo, kay wala sila'y pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Sanglit maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila pagtuman sa ilang buluhaton, kung tahuron ninyo sila, kay kundili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo, ug kana dili makatabang kaninyo. Gibanhaw sa Dios si Hesus nga atong Ginoo, nga mao ang gamhanang magbalantay sa mga karnero, gumikan sa iyang kamatayon, ug pinaagi niini, natiman-an ang walay katapusang kasabutan. Ang Dios sa kalinaw maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan, nga gikinahanglan ninyo, aron pagtuman sa iyang kabubuton, ug pinaagi kang Hesukristo, himuon unta niya dinhi kanato ang makapahimuot kaniya. Ug himayaon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan akong gipapahulay, sa daplin sa malinawon nga tubig akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kong maglakaw ako sa walong nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan, kaya nakaman sa kong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako kaisod. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gikyaran mo ako og lamesa sa kong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Ang kaayo lamang o kaluoy maoy magasunod kahanako.
sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga moabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot og pagpanlakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo jutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay ug gitudluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ug atong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga tinun-an, murag ug karon pa ning panahon na murag ni viral na gid ni sila. Por tinagyong sikata ug di na gani sila makapangaon. Nya bisan pag mulihay sila sa crowd, muadto sila laing lugar, ang mga tao magdagan, murabag kanang di ba kakita mo anang naay mga sikat kay mga tao, mga artista, di ba ang mga tao magdagan ug asa dapita dagan yun, ana sikat kay sila. Pero ngano man nga miending man ang ilang kasikat nga nalansang sa cross si Kristo. No, katawanan kay no. Ang mga tao sigpangita, portig yung sikata. Yawa man sila gibuhat nga dautan. Pero ang ending nalansang sa cross. Kay bawo mo tubaga na. Karon ang atong mga sikat di man malansang sa cross. Ang uban hinuong mga sikat mahimong mga konsehal sa lungsod, konsehal sa mahimong politicians ba, mahimong mga businessmen, mahimo pag gani mga senador, mahimo pag mga congressmen, usay mahimo pag yung presidente sa Pilipinas tungod sa kasikat. Pero si Kristo sa iyang kasikat nalansang sa cross. Dayon sa may tubag. Nanong mao may ending sa iyang kasikat? Wa mo kay baw. Labaw na ko ako kay baw. Tungod kay misikat si Kristo o ang iyang mga tinun-an,
sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Unya kining sugo sa Dios mga igsoon, dili sa tanang higayon nindot paminaon. Dili ang sugo sa Ginoo, di gyud nindot. Mauna nga sa dihang pipila sa mga leaders, kay kasagaran gid ani mga leaders, mao man ni sila ang dili nindutan sa sugo sa Ginoo. Kana bang mga pangulo ba? Ang mga leaders katilingban, sama aning pare, obispo, kaning ni ang mga politicians, mga kapitan, mga sa panadiha, mga mayor o uban pa, kaning mga tawhana, apil na ning nagwali, mao ni pirming maigo sa pulong sa Ginoo. Nya sakit man na. Oh, mao na siya. Kamo di mo sakitan sa pulong sa Ginoo? Di mo sakitan? Oh, daghan ganito sakitan oy, kana lang inigingos Ginoo. Kung gusto kang malangit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ikaw nga nagtinarong og trabaho, ikaw nga nagtinarong og pundo anay mong katigayunan, unya imong ihatag sa mga kabos, sakit oy. Masakit-sakit pag ginaingon kung tamparoson imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas, sakit oy. Labi na yung magsigi kag simba, nya na kay ranggos katilingban. Ana, opisyal baka, or pari baka, obispo baka, nya ingnon din kag Kristo. Kamong mga tigpakaaron ingnon, gasigi mog simba nako sa inyong baba, apan ang inyong kasing-kasing, ang gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Sakit kay na. Pero ang masakit yun, kana yung moingon sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway o pagpakamatay para niadtong mupatay kaninyo. Na, di asan, ganahan mo na. Na. Pero kuyog niining maong pagsangyaw ang pagpapahawag mga yawa, pag-ayo og mga masakiton, pagpabalik ana mga mata o mga bungol maayo. Nindot kay natanawon, nindot kay tanawon ba? Pero inigabot na sa pag-practice anha tadiha masakitan. Unya kay si Kristo lahi man, di man siya mousab sa iyang statement. Di sad siya mo adjust sa iyang kanini ang standard. Diha yun. Patay yun. Yan sa may katapusang standard ni Kristo. Pagpakamatay para sa imong gihigugma. Og mauna kini sila si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, og uban pang mga kauban nga nangamatay dito sa Nagasaki, Lorenzo Ruiz, og uban pang mga martyrs, mao nay mga tawhana nga dili mousab sa ilang gitawag natog nasulti, apan dili sad masuko sa nasuko nila. Kanay mo'y pinakanindot, kanabitang dili masuko sa nasuko nila, pero dili sa gyud mousab sa iyang gisulti. At tingin ko na ninyo apply des inyong pamilya. Nanglitan, kamo mga asawa, nya moingon mo sa inyong bana, makapaimpierno ginang pagpangabit dong. Kanang paghubog-hubog, makapaimpierno gina. Kanang pagsigig sugal, makapaimpierno gina. Nya moingon imong asawa, imong bana, usab rog yaw-yaw diha, iba piti ginang naong nimo. Ana. Unsa man mo usab pa kag sulti? Isip asawa, ayaw na. Ayaw na og kuan, ayaw nagsulti aron di ka mo piti. Ikaugma na sad usbig sulti, piti na kay kaugma, ay lang sa karon. Ikaugma, ikahibaw nimo nga tuan na sa siyang kabit or sa iyang sugal, sa iyang suyop ug uban pa, inig uli imo na sang sultihan, pero dili suko ha. Dili suko ing mo makapaimpierno ra ba ginadong kanang kuan. Piti din ka. Ana, kay gisaara naman kay ingnan ti ka buanga ka, anaom day ngana. Di piti din ka. Igpiti na nimo unsa may mo isulti. Arab, kita na kag aninipot. Unsa may mo isulti.
Maingon ka, saylo ako ha, kay, ayaw, ay pangayog pasaylo. Ing na hinoon siya nga, bisag imo pa kong patyon, bisag imo pa kong kulatahon, dili gyud mausab akong paghigugma nimo. Ano? Mo na imong isulti. Bisan pagbuhaton nimo ang tanang sala, di gyud mausab ang akong paghigugma nimo. Nga ikaw ugma maingon na sad ka, pero makapaimpierno gyud ang pagpangabit. Kanang nga ang pagkunapit, na sa kapag-augma. Ano, dako na kikaglagom din eh. Nya maingon ra gyapon ka, pero di gini makapausab sa akong paghigugma nimo. Ang sabi may tabo nimo? Patay gyud ka. Patay ka eh. Pero maliwat na kanilang Pedro Calungsod, nilang Lorenzo Ruiz, nilang San Pablo Miki. Ibutang dahin kas altar ang patron sa mga battered wives. Dangpadan sa mga sinakit. Di ba? Paragod la Santa Monica. Karon dangpanan man na Santa Monica sa mga gisakit. Kaya gisakit biya na siya isip asawa, isip inahan. Duha gito'y gasakit niya, ang bana o ang iyang anak, naginganlan og Agustin. Mao na iyang giantos o mga 30 katuig. Pero, nidaog yung Monica daog yun siya. Walang to siya mamartir. Pero, ang iyang kinabuhi, murasag martir. Siging agas ang luha, kada adlaw, pero di gyud masuko. Mao ginay nakanindot sa nagsunod sa Ginoo. Mao nay nakanindot sa mga martir, gikasukan pero di gyud masuko. Gidagmalan pero di gyud mudagmal, magsigihin og ayo sa mga gidagmalan. Gikuhaan sa tanan nilang kabtangan, apan di gyud mangawat bisan nalag usa ka metros nga yuta, di gyud manikas. Bisan tingalig 20 pesos nga kolekta, di gyud to sila manikas. Si Kristo, aman magkupot sa kolekta, dito niya gihatag ni Judas. Di gyud manikas, pero gitikasan sila. Gilibak silag maayo, pero di gyud sila manglibak. Gidaot silag maayo. Doon na patingali ito'y social media sa una, gipost na itong maayos Kristo. Bisag unsa lang tingali iyaw-yaw ato, pero di gyud mubaws og pakauaw sa iyang mga kaaway, og sa nangaway niya. Og mauni ang matod pas unang pagbasa ang halad nga gikahimutan sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagbuhat og matarong mao ang nindot nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya unsa may buhat, usas mga buhat nga matarong, ang pagtahod kuno sa atong mga pangulo. Kana bang mutahod kas imong pangulo bisag unsa pa siya kayawanon. Nya kung si San Pablo atong pangutanon, miingon siya sa usas iya mga sulat, isipa nga ang matag tao imong pangulo, nya ikaw alagad. Diin mo na niya gipasukad sa giingon sad ni Kristo, if you want to become the greatest of all, you should be the last and the servant of all. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Di sa ato pakana ding imong tupad diha, imo din ang master. Sige, lingi ako no. Master ka na ako. Sulugoon ko nimo. Ako no. Ngayagabot sa inyong balay. Ing na to mga tao sa inyong balay. Kamoy master ha. Ako'y sulugoon. Nya ako. Sabi akong isulti sa Kristan. Ningon sa Kristan diri. Bantay ka pariya ka. Ako sa nabuhaton. Nya unsaon man nato paghimo ana? Mao na mag-alagaray, bahalag wa nay kaon. Sila sa Kristo wa nay kaon, wa nay pahuway. Sige lagi pug alagad. Nya alagari gyud. Mao na ako mo alagad gyud ko sa sakristan. Sabay inyo dong, palit mig kuan pa der kanang milk tea. Sige. Ato sang tanawong kolekta dong ha, og medyo kaabot ba ni ron kay basig malkansi ta ani. Og di gani makakuan. Ausa na lang kabasong milk tea, tabangan nilang napo kabuok, puli-puli silang suyop. Siya rog dili sila matakdag COVID. Taga-dagaro na to kolekta. Ay, pa may lain. Litaw mag-alagaray, no? Dili magsigig inilugay, magsigi og inawayay, dili mag-iyahay, mag-alagaray.
mabitanang nalipay ko dinhi nga sa atong parokya daghan kay mialagad ang ato mga benefactors, ang atong donors, nakaila o wa kaila, nakadumdum o wa kadumdum sa atong parokya. Nangalagad sila sa atong panginahanglan. Mao na nga kita sa dinhi mualagad sa tanila pinaagi sa atong mga pagampo, sa atong pagsakripisyo aron sad sila mabulahan, mahatagan sad sila grasya sa ilang pagkamaalagaron. Sukli lang gud ta ani god, tinabangay lang gud ta aron nga mabulahan tang tanan. Usahay mga matay ta panagsa pero sagdi lang basta form of service na tanan. Manindog ta. Mga igsuon, atong pangayuon sa Ginoo ang atong panginahanglan sayod kita sa iyang pagkamaalagaron o pagkamanggihatagon. Malaumon kitang muingon, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko nga magmalahutayon sa pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa atong kagamhanan nga moalagad sila sa tanang nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga makakita ni sila sa kahayag sa panagway sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. O Ginoo, sa imong kaayo ihatag ang among mga gipangamuyo kanimo nga gituboy namo diha sa pangaman nila ni San Pedro Bautista ug mga kaubang martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasapo kanimo tungod sa imong kayo. Diluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig ug paghimayan sa iyang ngalan, ug alang sa among kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Makahupay unta kanimo o Ginoo kining balaang halad tungod sa pagsaulog namo sa bililhong martiryo aron mahugasan ang amo mga sala ug ang pag-alagad sa imong mga sakop makapahimuot unta kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir sila si San Pedro Bautista ug mga kauban sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag na iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, ang among Papa, ni Jose, ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha usab sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong anak, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, tinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian ng kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang Ginoo, akong magbalantay, wala na'y makulang pa kanako. Sa lunhaw sibanan, di akong gidala sa tubig na malinaw, di hupay king kalag. Sa matarong adalan, iya kong ipalakaw, matinudanon siya sa iyang sad. Ug bisan mo tabon ang landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan, kaya na siya. Magampo kita. Ginoo, itugot nga moyo kami nakakaon sa pan nga langitnon og nahimong usa kalawas diha ni Kristo nga dili gayod kami mahamulag sa iyang gugma og nga pinaagi sa panag-ingnan sa imong mga martir, San Pedro Bautista, San Pablo Miki ug sa ilang mga kauban nga mga martir. Tungod ni Kristo nga nahigugma kanamo, ligunon unta kami aron makadaog batok sa tanang kalisdanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang
kalig-on sa pagtuo. Nya kining maong kalig-on sa pagtuo mapamatud-an ni sa atong pag-alagad o paghigugma sa atong isig katawo apil ng mga palaaway, no? Ana na siya. So usbon ako pagpahibalo nga karong alas 3 sa hapon kita maoy ang atong parokya maoy pilgrims didto sa parokya sa Lourdes sa Punta. Ako'y magmisa sa alas 3 sa hapon unya giawhag ta dinhi nga naa sa tay mo pilgrims ngadto. Nya sa ihap-ihap namo sa nagpa ni signify para mo kuyog karong hapon mga 24 pamanto ka buok. Nya ang ila ditong limit gikan kuno sa mga 30 ngadto sa 50 ka pilgrims. Gamay na lang tagkuwang. So basig na dihay uban ninyo nga gustong moadto, parehistro lang mo sa atong opisina aron ma-monitor nato og pila kita ka buok moadto. Pero murag wa man tingali ta didi bisag pila basta dawaton lang ta dito. Di na ta dawaton, ay lang san mong pamugos og sod. Kaya na man ang atong pag-observe sa social distancing. So atong iyampo sa atong misa karong hapon ang tanang mga masakiton labi na gining pagkasulbad sa COVID. Kay kining Our Lady of Lourdes mao man na siya tigtambal gyud sa mga masakiton. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang luhod.